Good morning, guys. Hi. The small bus is not here yet. Waiting again sa Rila. Guys, going to school kay si Undoy nagmawir. Kasi dyan mo guys, pero nagmawir na. Iguana, kakita si Jaog ibit. Dari, abi kung nagpinuang radya inga jag. Nana, it's an iguana. Paglingi pala kay ikog na lamang na. Yes, iguana is finding food in the tree. Diba? Tapos naman mo diha, asa mo gatanaw karon, comment mo daw ubos kung asa mo gatanaw karon. Iposa ni, comment mo asa mo dapat gatanaw para makasayod po ko, no? Kay shout out ta sa inyong mga comment sunod. Shout out tay ko ni Laika Kalape. Mao ni number 1 commentator. First owner pirme og na ako i-upload. To mga rela dito padung tanan. Naara lagi ni ron. Asa ko sila mo agi, ara magyapon sila mo agi ining mapadung sila lungsod. 7:30 na nami dari kay alas 8 magklase, na Miyerkules ra baron mag-PE sila, magkuan sila ron, exercise sila ron before magklase. Enza, musato na po ni ra to sa gabi na igwad ra paglubot. No, do not touch the ew. Why did you touch the book of the lizard? Na mga itatag wipes. Clean your hands. PE time, nanapit ko sa ganing mo igwad, ug makaabot lagi mi. Uy, nanay, Rila. Rila is coming. You see, right there, Rila. Dangerous. See? It's a cobra. Cobra lagi. Bisa dapit na di? Anas tegas? Ito ni ko naglingkod. Danton. Magaling ipatsik na ba'y pinakan. Di ka nalo nga sa di na mo paak basta di maipitan. Did the snake bite you? Don't go there anymore ha. I told you. Do not go there. See? It's a big snake. It's a cobra. It's a cobra snake. It's dangerous. Kaduhanan na nga cobra na ni. Napatay ni dyan. Niluan na ganun gano'n makita na. Napatuhog na dyan as Dalton. Tanawag pinja guys. Hinatag na sa kauban nilog trabaho dyan. Naganas dyan itong pinja nga. Tinanum dyan. Gaan ko duhang buok. Wah. Marag ingan itong pinja rito sa bukid nun. Ganay ka Humuta pa dyan. Nangalimog. Magpanit nilog pinja. Kaya mo ay amang i-snack na. Dagka Jarang kadako ang lamiang. Kaniya ikip ng ijang mga udol. Kaya madyo na raman na. Basin dag mabuhi ang tisok dato na ko isa na tisok datong buhi okay sa tong hinatag tong pinja nga puka hinimdot mo kakin tong pinja basta kay tuan na wala magkagwa to na intonsis nga nara ba rito magdatak-datak usahay nga baka apo ko kalili nalisang ko sa has ang nako anang hurug ko ganina kay niingon pa ulit awas na sunog na apay tinakan ko ito na ba ako brara baga jud salamat sa Ginoo kay wa jud sila ma unsa wa ingog na disgrasya pa nga na dako ang has dito man sila sa gawas sa tandag magkasagbutan kay nagmawir lagi sundoy na aday dyan na sila ni maglabay-labay sa kalabong dato nga area dato sila nakakita sila area nga adto sila magpudyo adto sila magtambay diya kana tandag man dato kay nagbuan man lagi sundoy mao to ning gawas mo gani kana bantag ang undoy mapatay jud mo yani nga na sila maprotektahan kunog mga has nga na saan man nga naaman daw sa bahay mapatay jud mo na kadugkan lagi nang hasa ukira ang tag mga non-venomous pa kay pasagdan ra og maglabay-labay diha kay may problema ng mga non-venomous hindi mo po na sila yung agresibo pero mga kubra na gani patay na jud bahala na patay jud kay delikado naman to nagpalayason ra uno diyan balik-balik pala matudari kay delikado na magtambay ra mis gawas kay mga nanam kong buwak si Dalton pud manuban pud na nga usahay busikog tanan-tanan harang lilion ra na inganan na de kubra kuno hada to ni suksok sa kilid delikado no gluk dapos ang adlaw dapat kubra pero dito to sa kananan nila mama napatay ni undoy gamay ra pagad patay pud kay dito pus kananan ning sud na makakuan og tawba makapaak ya grabe man na lima na ug sa Bisaya pa mo na ugahipon lahi pud tong banakon may grabe jud tong kuyawa adto makatingaran ang napuha na kay nagikaut na ganina kay ning katu man ngikaut nga na man napuha nawag sa bata tawag lang. Oh, butot-butot ra ng simod. Pero magbadi ang pusing.
Basta nga lumit. Dana guys. Dana betos na igalon dana kuno has ning labay napatay ni Undoy. So delikado jud. Wait na ton let kay apot plastic indagwa ba kay para dali mo. Dako na may bunga. At ang puston kay arong daligin sa batong nanay pagputos sa gidya ha gihutan ba to? Basta kay siguro nagsilupin. Ana kay arong sidlag mananap. Ah kay baon ako. Oh, sudra lagi ni. Dako ram siguro pala silupin. Ana kay arong dali ra jamo dako kuno. Okay. Sana makakain tayo niyan. Meron pa ditong dalawa na malalaki na. Ano guys? Oh, wag makakain ta ni. Yes, yes. Guys, sa big lemon, at saka sa ning puston. Markot ko dani bo ning dried up naman bubuan na nandiya. Ya kay let's put silupin. Let's put silupin in our guava. Kay basig makakaon ta. Aman pila day ka buok. Oh, pat di ay. Oy, duha bisura rin duha. Ana. Pero gamay pa. Sayang nga lang Sayang, hagbay nakakaon na siguro ta. Wa pa dagana, wa pag ipang kuha ni daw. Man mabantadji gipang ipo mang dalton tanan. Ingon mas dalton nga. Wow! Nag-harvest kuno siya ug mga biyabas kuno. Daghan kuno. Sos, gihurot na nag-harvest ang mga ingan ipakagagma sa batin-batin nga biyabas. Mas lami ra ba tong gadto kay mauto ang California guava. Ag kani baon sa nimo ni katong kuan usa bitaw ka biyabas nga bo nakalimot ko mo ba ni California guava or katuning usa nga seedless ana palire ning may hangin kay igura manggi labit sag na naman na nala po tayo lemon guys na papo dato gusto moy medyo habag agaban mo ra ni murag ning daon nga dali ra jud makuha og mo hinog na di mo hinog na mo guwang labi pa hinugon ka nang pagguwangon ra ba Dalton you're so sexy. Ah, what? I'm so hiding in the guava. Are you hiding the guava? Dalton, you're so sexy. Don't What? see. You're not sexy. I'm not sexy ko na. So, hindi na nagalimpyo ganina guys. Itang ipang bukbukan kay na. Ara nam guning labong nga. Mao na nakitan dyan nughas. Basig mabali day. Bihatag day, be. Tundang. Be. Eho di ka tigbasan ka talinsan sa dinay. Dalton, excuse me. Magtanim ta direct. Deo, dyan ito pusla do. Dari ta magtanim og kamunggay guys, sir skillet. Pare ko guys. Tanam tag kamunggay. Madyo na laman ni tabon-tabon. Gilabok uwan na ba? Madyo na raman ni tabon sa bahay. Hinja. Kalawi pa. Di. Tulba na itong sigaan. Itong laman gamay. Kaya erong. Mo tagsot. Second item. Si Lord na bahala na atong kamunggay nga mag-progress. Pero nang iampo. Mayhang mga utan na rin ito. Mga utan na rin ito. Pikas. Batong. Dari nga area, mga buwak. Napo ko dari mga sili. Ito ako ipunan po ito nga taong. Dari na pikas. Nagtanim po ko dari sa tubangan. Uy, nagtanim na rin ka de. Wow. Nagtanim des undoy dito guys. Ipatanim po dyan na dito. Sige, good luck sa inyong mga tinanim. Di, agawa, tumatarang di, kaya di man na makubko para manggahiyag duta. O, malawom. Tara ngagsilig to na. Tara ngagsilig ha. Tara ngagsilig. Di, balin, tato na to, di. Ito na, kaya wadod sa dyaning progress. Asa na pitaghas? Dani? Kalit maglabay dari gilon asa dari. Diwa to dari sa atang area, datutugikan. Diha artol tambayan dari madato naglingkod. Pagtalikod ni Dalton, may pagawa sa has. Doktor ako pag dito na ni hangipan ng tubig.
dalhin guys kay murag di ni siya maka-progress dadto kay puro man gud si bato. Ibali na dato sa kilid. Anas kilid sa labat. Ani, anas last na. Naghimo kog pating mix guys kay magripat na pud tag buwa kay nanapoy mga nangugat. Gipaningat ko sakto ron mananom kay labog nagun-uwa na. Mulipot pag rutos likod kana mo ko dito yung mga gipang ICU pud nga buwak ba ang ipang ripat kay rong dali ra mo dako. Dara guys, ag-u sa pinja. So wadyan na nagtis pasig mabuhi ni. So wadyan rin nato guys. Bas hindi ay. Nami ra pagliwat ni nga pinja. Bisag asar nimo itisok-tisok og panalangin sa Ginoo, bisag imo ra nang itisok diya. Basta mo panalangin na Ginoo. Unod man siin. Sa nilang kuhaan pa banig nga nila hindi na. Aritang lin nila mga tana kay ngani nani farmlat dito. Mga farm dito sa ila. Kuha gamay kay anhi mo tubo agi sa ugat. Parang haita guys mga ginahinay ra man nagpaksi. Bas hindi ay pilepads amo. God bless my pineapple. Tanawan ninyo guys. Namunga guys. Nagtawang na. Ugma na naharbisan. Tunggunahan gamay kay luoy. Parang labunga. Arong maka katuyang dadyang gibati na makapamungag daghan. Mahadlo ko mo kuan kay naay daghang tenek. Sakit. Kaharbis na po ko guys. Daghan na tayo harvest. Kahiltik ado no pero need pa ni nato sadyang ibalik sa cellophane. Kay arong sigurado nga buhi kay basig makuratan just temperature sa gawas ba kay syempre pinutos ba da siya halag ka buling-buling atong kuko basta kay satisfying kado sang kasing-kasing na ngani na maka-harvest ko daghan nga po na harvest oh mga ugat-ugat dari daghan ha makalipay uy very satisfying ang tanawa ay mo dinhi idang dahon murag lawsonon pero buhi na ni see nairaghang kuan. So magripat sa ko na ni guys and I will be right back later. Oh guys, makalipay ka do kay grabe ka dong dabunga pero ugat na siya. Makalipay. Sa arang dabunga ni diba pero napuhi. So satisfying. Hapon naman guys. That's it for today. Ug man pa ta mag-garden. Awa, nindot tari basta mag-sunset. Kanadaghang langgam mo. Gamay ra gay na sila ron. Usay mapuno din ang mga kahoy na. Ang mga sangas kahoy puno na silang gam. Karon gamay ra sila. Karon ngita na putagan sa isod agpanihapon pero di namin magluto kay namin saling din adobong manok man amo ang manok baboy adobong baboy amo ang panihapon.